SMNR Radio News Blast, SMNR Radio Sports News. Sa itong balitang pampaugnat sa kusog, mga kapartner, Mius-os or tulo ka umikunhod og tulo ka puwesto ang Gilas Pilipinas sa labing bag-ong Fiba Men's World Ranking suman sa ikatulong bintana sa Fiba World Cup as Asian Qualifiers. Gikan sa kaniadtong World number 36, nahulog ang Gilas ngadto sa World number 39 suma sa bag-ong ranggo nga gipagawas sa Fiba. Nakaangkon ang nasudnong koponan og duha ka sunod-sunod nga kapildihan sa ikatulong window batok sa New Zealand 106-102 sa double overtime ug sa Australia 92-49. Bisan pa niini nahuman sa Gilas ang ilang unang hugna sa qualifiers nga adunay 2-4 win-loss record ug nagpabiling ikapito nga labing taas nga ranggong koponan sa Asia. Samtang sugdan ang ikaduhang hugna sa FIBA World Cup Asian Qualifiers karong Agosto.